Mga delegado alang sa Learners Convergence nga ipahigayon sa Lapu-Lapu City. Nangabot na ang report ni Luan Merondina. Sa airport pa lang, dayag na ang kainit nga gipakita sa DepEd Lapu-Lapu City Division sa mga delegado sa Learners Convergence 2024 sa ilang pag-abot. Ang Pusok Elementary School nga usa sa mga billeting area sa mga delegado, puliki na sa pag-abi-abi ug pagpahiluna sa moabot 232 ka mga delegado nga taga Cordillera Administrative Region, Region 1 ug Region 2. Matod sa ilang principal nga si Julito Rosales, kay wa pa mapaayom-ayom ang kisami sa tag-upat kaanda ng school building nga nagusbat sa Bagyong Odette, ang ground floor, second floor ug third floor lang ang ilang gipagamit nga kapahilunaan sa mga delegado. Ug aron masigurong way madisgrasya, gisirhan nila ang access paingon sa fourth floor. We are making sure nga inspected siya nga dili siya mga naay mga debris na gi-secure nato nga ang ato ang mga occupants safety rasad sila before nato gipang-assign sa mga rooms. So inspected siya nga monitored po na siya. Gawas nga may mga CR ang matag floor, nagbutang usab sila og mga portable toilet. Ug aron masiguro ang kalidad sa tubig ug kalimpyo sa tunghaan, subling mihimo og final inspection ang taga City Health Office. Lakip sa sayong naabot ganihang buntag ang mga tinun-an gikan sa Baguio City. I am very excited po to meet all the student leaders all over the country. And alam ko po na ang LearnCon 2024 will hone the skills and talents of all our student leaders. That's why I'm very excited to meet them all po. Unom ka mga tunghaan sa Lapu-Lapu City ang gihimong billeting area alang sa moabot 3,000 ka mga delegado sa Learners Convergence ug sa mga mulangkob sa Technical Working Group. Andam na usab ang Hoops Dome sa Lapu-Lapu City din ipahigayon ang opening program ugma sa buntag. Si outgoing DepEd Secretary Sara Duterte lakip sa mga mutambong sa pagbukas sa Learners Convergence. Samtang sa gawa sa Hoops Dome, gi-set up na usab ang mga booth alang usab sa ipahigayong Booth Festival ugmang adlaw. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.